Tao udri kaya no. Ay masay parak pa yung ang mayam. Number 4 to di number 4 sa may tato ko yare number 4 to. May lahur gaya ro 4 to. Series to di lag to series lag to. May thao được cha rồi. Mấy thao này chưa ra rồi nè, mấy thao này chưa Ay ra. ano ba siya? May daw na siyang ano. Si number 4 sila number 4 tong may tato kasi. Tato lang san ko yare ne. Mas may tato yare. Number 4 ani sila sa lagi 4 to. 4 series to ang tamo series to ang tamo. Ito. Yung ang mayam ma. Para may tingko sa may unit ka, sa may meron pa din yan. Charo nó cái mút lại đi bên này. Number 4 packet ani magtumay thagra ba? Adu botol jingju kano tunga na panta mo pa hundok mo na fasana hundok na ba? Try da hundok ko yaro.